Pipila ka mga poster nga gapadayag sa gingong pagpangabuso sa interim officers sa Cagayan de Oro City Water District nga gitagana sa Local Water Utilities Administration ang nagkatag sa syudad. Gipangpilit kini mga posters mga poste sa nagkanayang lugar sa Cagayan de Oro City. Sa downtown area doon sa City Hall, makita ang mga poster nga gaingon nga abusado kuno ang COWD interim officers. Aduna pa ay poster nga nanawag ang COWD interim general manager Fermin Harales nga mag-resign. Doon na po yung mga panawagan sa luwa nga undangon ang mga gingong pagpangabuso o ang gingong pagpangawat kuno sulod sa COWD. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag ni Harales apan wala pa kini mituwag sa atong mensahe. Samtang ginasulayan pa sab kung kinsa ang mga nagpaluyo sa maong mga poster.